Ang tulumanon sa mga katigulangan. Mateo Kapitulo 15, 1-9. Humani adto, may mga pari ug mga magtutudlo sa kasugoan gikan sa Jerusalem nga miduol kang Hesus og nangutana. Ngano man nga ang imong mga sumusunod wala nagatuman sa mga tulumanon sa atong katigulangan. Wala sila manghugas sa ilang mga kamat una sila mangaon. Kitubag sila ni Jesus, kamuasab, nganong ginalapas ninyo ang sugo sa Dios tungod sa inyong pagsunod ni anang inyong mga tulumanon. Kay nagaingon ang Dios, tahora ang imong amahan ug inahan, ug ang mosel tigdawtan batok sa iyang amahan o inahan angayng patyon. Apan kamo nagatudlo nga kon ang tawo may ikatabang antel sa iyang mga ginikanan, ug moingon kanila, kini alang sa Dios, dili na siya angay mutabang kanila. Gihimo ninyo nga walay kapuslanan ang pulong sa Dios tungod sa inyong mga tulumanon. Mga tigpakaaron ingnon, tinuod gayod ang giingon sa Dios mahitungod kaninyo pinaagi kang Isayas. Kining mga tohana nagatahad kanako sa babalang. Apan ang ilang kasing halayo kanako. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kaya ang ilang gitadlo nga mga pagtulon ang mga hinimo lang sa mga tawo.